gigamit nimo to libros Katoliko na naigigon nga Juan. Mabasa ba din na kanang Juan referring sa apostol? Sumala sa mabasa ang Mr. Juan. Moderator? No. Sorry. My question is categorical. Mabasa o din eh? Oh, Categorical. So, humana ang question. Tubaga ang question sulod sa 30 segundos. clarification Tubag. motor. Ang kaposan sa iyang butana. Okay, usabon daw ang pangutana, sir. Usman na ka pangutan na gigamit nimo ang libro nga niingon nga si Juan dili Katoliko. Ang imong gipasabot nga Juan referring sa apostol Juan. Mabasa ba sa mong libro nga referring sa kang apostol Juan? Okay, tubag. Implicitly, naay mabasa nga diin ang Juan nga imong giingon nga inyong apostoli ay inyong mga Katolik dili gyud. Mr. Moderator, Okay. ikabasa palihog. Implied nga referring kay apostol John. Imply. So, this Ang baong libro ha? mauni ang punto na to kaganihan nga nagkaguliyang ta. Maybe now is the time to prove na to kinsa gyud ang Juan nga ipasabot diha, sir. Ang akong tubag moderator implicit nga di naay Ayog ni kay. mabasa. Ayog ni kay Now, ba? we are concerned about the identity of the person. Dili pwede ta moingon nga implicit kay identity of the person man siya. Oh. So, atong iklan para masakto na to hasta pod ang mga audience nato whether diri sa atong session hall or sa internet live, Oh. masayod kung kinsa gid na siya nga Juan. Okay. Sumala sa pagtubag moderator mo ni. Naay mabasa implicit lagi. Nga Juan nga diin naay Katoliko nga dili maluwas. Sir, ang dapat nimong ma-answer ang iyahang question, dili pwede ta mag-implicit. Kaya kung sa kaso, kung identity sa usa ka suspect, sir, dili na diyan nato pwede i-ilhon nga murag si Pedro, murag si dili. Dito sa korte, i-prove gini mo ang identity sa suspect, nga mao gud na siya ang nagpatay. So the question now is about the identity of Juan, which ikaw naasay mo ang burden of proof, matod pa sa iyang request Mabasa. to prove nga kanang Juan nga imuhang gibasa diya sa reference is the Juan Apostle. So mo na karon time now. Mo na karon na time. Basaha. ang tubag nila ko Basaha! walay mabasa. Walay mabasa. Mabasa implicit. Okay. So natubag ang pangutana, walay mabasa. So ingon niya is implicit. Sir, proceed to the next Kay question. wala may mabasa. Kinsay kasulti nimo nga si apostol John na. Mga question, sir. Okay, tuwag 30 seconds. Objection. What's your objection? Okay, objection ako. Ang akong resulte sumala sa mabasa diri nga walay mabasa litra po litra nga kinsa nga apostol pero naay mabasa nga dili Katoliko nga maluwas. Di naman ako pangutana. Okay. Mr. Moderator, di naman ako pangutana eh. Moderator. Ipabasa na na niya karon o kinsay nagsulti nimo. Wala man kay mabasa din na. Kasi kanang Juan nila referring kay apostol John. Kinsay ka ingon nimo. Okay. Kay mamadayin Okay. mo ang Ako may klaro. libro. Okay. Walay interruption ha. Tagaan ka, sir, og 30 second butubag. Okay. Timer, sir. Salamat. Ang iyang ipangita kung naway mabasa. Naay mabasa mo ganit gamit mo ni kini mabasa. Ang problema kung literal nga niyo sa apostolis pa niya og dili, iyahan naman na kay nganong ang gingon dali naay Katoliko nga naay dili Katoliko nga maluwas. Objection, Mr. Moderator. Okay. Objection. Counter objection, Mr. Moderator. Gigamit niya ang libro as burden of rebuttal. Ang question sa kong kanina, Katoliko ba sa San Juan Apostol? Ingon ko Katoliko. Yung sa dili, nabasa niya na. So karon, basahan na karon, wala man kayo mabasa niya na. Kinsay nag-ingon nimo, na kanang Juan nga gibasa niya kati Katoliko, si Apostol John na. Okay. The question is clear. Kinsa nag-ingon nimo nga kanang Juan nga gi-mention diha sa imong reference is si Juan nga apostol na siya. Okay. Wala ang question. You have 30 seconds, sir. Okay, clarification. Kinsay nag-ingon ako, sumala sa mabasa. Na naay Juan. Naging bisan dili Katoliko nga Juan. Giingon niya Katoliko. Basta gusto niya lang giingon din dili Katoliko. Naluwas. Bisan mabasa na. Basta. Okay. Basahon na Okay, to. basahon. Para mahuman na Basahon. ang answer, ang question and answer. You have 30 seconds, sir. Ay, sir, ipapasa sir. Na si Apostol John.
Monitor. Klaro kayo ang katagitawang ang uban na ay mabasa rin mahuwan. Pero ang punto ay monitor dili lagi ni gipasabot kung apostoles pa ni og dili. As long as may mabasa diri. May mabasa diri ang Okay. ay dili katoliko maluwas. So, ang tubag, sir. Ang iyang tubag is, he cannot identify clearly kung si Juan ba to nga apostol o dili. Wala ang iyang tubag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kanyang magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.